Upaw. Happy birthday, Ate Upaw. Salamat, Day. Duga, jaday. Usa pa, day. Ikaduha. Salamat, Ate Upaw. Wala, Day. Nasa may yung birthday, day? Nasa yung birthday? Happy birthday, Ate Upaw. Salamat, Day. Diyan na may puto para sa birthday ng Upaw. Mga nanay handang Upaw. Puto, tagjis. Diyan may nanuroy, tagjis. Bawal makadaan. Adjung buntag di jung tanan guys, majung oras sa tibuok kalibutan. Maadjong Martis di ay ni jung tanan, Martis di ay. Daghang salamat kado sa labang makagagahom kay nakamata pa ko dahil ning pukaw. Dahil ning pukaw og ning great. It's precious. It's precious ya. Precious. Hi Pans. Happy birthday, nanay. Hi Pans. 39 years of existence nga nagpatutoy pa yung taon bitaw. Daday amang ano lang nanay amang pinangod sa birthday pinuto. Kami dyan ni Kadyo guys, manayang gika haman nag-eskwela sa una sigtinda. Pinuto, suman dinumugan, suman bulanghoy. Kaantog ko. Kapoy di dani na. Daan nga nakangipon. Na, kung batik bunot. Maso pa ni kay ning represent pag siya kuno mo bunot. Aron makabiko. Magbiko na kuno pud migot pero kay gahapon ning lip da group kuno biko. Lami ra ba itong biko na may gahapon. Liana! Ikaw gasas nanay, daday nangita. Natupa na tayo Ika po ipaday. Maura dyan ay makakaagbi ko guys. Kaya maura po yung kagod. Naka-hire mig. Mga kuray guys. Gikan panis USA. Unang Alicia. Kagod ba? Pasingat kayo. Gawal yung mga dalatang espiritu. Pasingat ko no. Napabaka na isingot. Nga mura magnaaga na. Siya malamang. Ugadi ay. Kapag imong motor natin, oga na to. Laro pag-init po. Back up po damang nanay. Diyak nanay. Back up po. Pila man kuno ka kuanay. Nus nanay kuan kuno. Media og 3-port. Media kinugay ja 3-port ag asukar. Dede isa ka kilo. Tami sa pod. Gapon kay koraman to. Duha ka tagwan po ka kinugay usa ka 1 po sa sentral. Kay upat ra magkasalmon to. Pao unsa man to sa ka kilo ra? Di usa ka sulog tunga. Sagto nga. Kana duha. Ba sa to ko. Unsa nanay daghan na ng sunuba? Ito man na. Subatan pa man na dahil ibutang pa man. Sa butang kamay. Di kay gamim ko mo ko kay mo mong ilunok mo nang lami man tong imo gahapon. Magluno pa na naman sa si Jan dahil ibutang pa man. Ngay, naan sara ka diha ungay? Hala init ra ba? Precious. Yara, kasi amang ginapit ipaningot nas nanay. Ay, yung pagkatulog. Asa ba pala tayo sa kaluwag na puti? Mas may magtaas mo. Di, nang niluwag na puti. Medyo na naman yan ay ginagmay. Yan na, mahilag na isang kutsara, kaon. Di mo tarag ka, di pa hawilas ba unanan? Dali na nabutan na kay yan ning bata. Dali ra nabutan dan ang mga tiguang dali ra pud mga matay. Happy birthday to you.
wa pagali. Excited. Trial pagali to. Bita, magkuhan pa guys, nanay. Si nanay na po yung Di mabli. man. Wala nang Ikaw ra ba? naging Iblis na Si ikaw ra na kay mo nang kinaunhang apo. Apo porsuso kinaunhan. Kay 39 na edad. Hoy, yung bata ginawa ko na tilap-tilap yung kutsara. Vicious. Sige nanay. Para John. Tutupaw tengah mo paw. Hinay, ikaw lang nila. Wala kayo ng ako. Ikaw may mukha na lang. Kailangan samahan ka. Kailangan iiyak siya sa mga tubangan. Kailangan nilot kini sa andang tao manibuli ka. Kaya konta Lord na tagan pa siya itas na kinabuhi. Mahuli o lawas. Kailangan. Samahan sa Santa. Happy birthday to you. Happy may manok si tatay ng sambat. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, napa ko nabigan? Never bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday. Happy birthday, Violeta. Later. Ay, birthday pa. Ako yung mag-daig, ako po. Ayan na! Naman yung pag-daig. Kani? Nabali man na. Nabali. Siga pa ba kani? Kuy cake. Oh, kuy cake, kuy icing. Dito po, dito po. Kanila yung ate kalibutan. Pagkas ginang. Kanilaging di pa tayo makaingana pa siya una. Pagkas ginang later. Siga na. Siya na sugsugan. Hala, nihilap na. Ang sabi karira. O, mani mo gagas, ate Tisi, no? Wala na. Happy birthday! Agsi Precious. Happy birthday! Di na hoy po. Sandiya man na. Diyan ka na mo. Buwan na noon. Hindi, nagbumagas. Uy, sus. Magbata. Sagdi naman yan. Nixie! Wish nga. Napit. Agsi Precious. Kay Bobby to kang special. Tamain mo yung isaw. Napay ka naman. Ano na rin mga? Na ikaduha. Ano ka sige-tigaan. John, ano na John? Hindi naman galing ka makain. Tay. Tay. Oh, gago ko mo to gani ha. Atang kinakasgang nanay. Juan. Nga na mo. Ge. Bira. Em. Marap ka to. Dahil tasan ay. Sa na na hungitan. Ayun, ay! Eleksian. Si Aliana. Okay, saya gusto yung sili. Napay sili. Harap na po sili. Ako magtagbay na rin. Ikaw may birthday. Anong ginamit nila? Wala na mata. di na pa ka nag-birthday. Nandiyan na pa ka ng gabi eh. O magkaroon lagi siya eh. Ano kay Loy, kaya di mo pagkainan. Kung kang kaante. Naidang kuan. Diet ka? Kasi yung sili. Pagkawa ka ba, pre? Kaya rin ihawas eh. Pre. Yung John, dapat lang John. Pagkawa ka ba? Photo, napay. Agkuan, pansit na pampahaba ng buhay. Hoy, umunaw. Adjugsi ko na niya ka. Vamos, Lexie. Lexie. Bilis sa'yo. Ano na, Em? Kita na pa eh. Sunod. Di ba? Ano ba? So, sige, malaking kuha. Kawan pa ka na sa una. Atong bawa ganda dia dai. Ipa, kung sana, dipin. Nasa lipdan. Sagdi na. Para makutsilyo tayo mo. Iyara wa? Paniapo naman. Ano po, nanay kay?
Patok panihapon Huwag ko. mo na yung sadyo nga. Eh, dinner kay lit marinda naman po. Uy, maro magsuko man lolo ka o na? Titipat man. Kaya napalik ka, ha? Lipat. Mga kay, patay ra kinikan ka, ano ako nasapakan ah. Sila Felix eh. Sila Felix eh. Diyan na iralik si. Sila Felix eh. Kung kang nanood, Sila guys. Felix eh. Oh, naku na Ano rin. yun eh? Itlong. Aw, Luto na eh. nagakuha naman ka. Nilutuan nga pansit, no? Sabat lagi na. Di ka mo ano dito, guys. Kaya di ka bukaan, tay? Wala ka hungit, Ay, imo, apo. Mura lagi git. Sa ba mo git na hampang niya. Tay, tay, hawin ang precious, tay. Kaya dura ko. Dami, hindi mo kumakaon. Nasa rin sobrang nga, sunod ko, dah naman na. Ikaw na nga. Dali na. Dahil ang binang bata. Ikaw na ikaw sa nay. Panihapon naman eh. Panihapon sa panihapon. Ay, kahungit tari on kay mukang ko. Dali, dali, dali. Kami yung pagpansit na kanya na. Pasama pinanay pa. Ang ano pa dyan, ang Bigyan bibigyan mo mo lang natin. Ang kay gusto mo pagi. Why na lang na. Kondo sa kutsara sa Di kayo po na makahyper din. Ha? Wala na sa season. Nice ka. Uy, ano ba yung atay mo na ka? Ya, Ha? yung atay. Ano man? Wala. Atay, May ka na. matikon. Ano man? May isa nga ang usa. Gamay. Tingnan na din eh. Tignan ang susalin. Tukos ka sa tatay ka. Ayaw naman. Ano naman, oh. Dahil hungit na din ikaw na din kaya makapangkag panday. Ay, ha? Busog rin. Bunong sa. Yung dapat siyan. Buwan, kaya kinanan. Kaya Buwan kapag lang. dayo. Binagmay kinanan. Ito, bungod ni. Kaso may pudo kayo. Hungit na luto ko. Siya po kayo Tama din ang... Ariana. Oh. I love you balik. Siya po kayo. Tapos ba? At tukos ka sa tatay. Sigaw. Napalisa. Hinog-hinog. Ito na, magluto dahil. Kama nung gato nang ipamalik dyan ng... Sila na yun. Tama, kanina. Jesus. Pwede man na, ano naman. Mabalit po na. Iyan mo kami yun, kaya nung balik. Daray, nagluto mo na. Madaray eh. Hara man daday. Umay ka na, oh. Mo mo taga eh. Ay, dito. Sa doon kami mo sa lupin ba? Dali, wala na dali. Eh, sige dun dun. Ano ba na? I love you, Day. Buwang ti. I love you, Alina. Tatay sa. I love you, Alina. I love you. Siya, love you, pagbabalik ka. Dirita. Diyon. Dugang dali, kaya rin mo tambak. Dari, sabi ko. Tambok kayo na pagpatambok na tanduay man. Di man ni nagko ma. Tanduay ng vitamin D. Dabong na nito. Naisipon. Buwang. Buwangan. Ang to si Tangan na. Wala. Maring tang katulog. Iko na may ahit puno, kay humok pa. May collect na group po. Sabi, paano na? Puto. Ay, gahi. Nagkaanda. Nung naman ka dati. Nung nagdinadal. Ang kamaling pulpaw. Sige na ba ito panaga? Ito, dami na kumpat. Ano gawin ko ha? Nagkapit kasi siya. Sana din hadag. Wala na may, dala kayo, mga tunaan naman ito. Nagbalik ka to. Hindi ko lang kayo kakuha. Kaya lihan to sila. Ang tawag si Tatay Paul kanina sa isa. May istorya may. At kung sila mananghiling mag-birthday panglaw. Mana silang kasala tayo sa? Tangal mas precious ni mo guys. Di, may nga mo gusto. Kiyama. Kaano ko naman to tayo. Kaya po. Kaya po pa. Ilpot tam. Sige niya. Nung di mo ka, may ikaw ganda na ko. Ano tatay? Tatay ko naman kasi niya no. Yung doon ko na ikaw ganda sa baba. Dahil po na po, ang tatay yung ginawa nga dito. Vlog ko nung doon, pa ikaw doon na po. Ako ba dyan magkakabang?
Dali tabang. May pagbuang mo sila nagikag di nagibidyohan pa. Mobiyo sinon kay naghano may mubas. Dali tayo sa kaso. May kanay, di lagi di. Lagi di naman. Di na guna mo buto kay gagawin na. Ilo pa rin makakagalit rin. Luto ba ba yan ang naman? Dito ilo lang. Ito. Eh. Sino ka nabuto? Wala na kong bako. Nagat ba lang kay buto hangad lagi. Dapat na kay Papay Kate nagawa to ah. Kamu ang kasi magawa. Magurot na na. Kasi ka na. Sila ako sabihin ko, mabang katito ra. May plato na eh. May plato na. Ay, kabay. Dito rin ay. Di naman ko. Sila kabay ko bahali. Di mapukukamao na. Kasi parang nagkakwa. Nasa pansin. Ani. Wala ka lubi din mandon, sinapa do wala maglubi. Ano? Na unang kalubi kay sa kanang kapag to lubi. Dapat ang kasalmon. Ito ang pagumangkan ng anak ni Andrea. Kasi ito yung 299,000. Jawa ng pito. Ang kando man yung ulit kami na. Bidang ang pagumangkan sa anak ni Andrea. Lagi. Ang kuwan, si Rosan, si Turis, si Lina. Ako, ito ang yaon. Labi niya sa Facebook. Kada kuwan siya. 299 itong nabatan. Ang nasuan. Dalang? 1,000. 1,000 na to. Ang nabatan. 299,000. Hindi kompetensi ko sa dala. Kasi $200 ha? Kami naman ay mong plato eh. Kanina ka ng bisay, 299,000 manang nagabutang. 299, tapos kwarto ang biyor, di ba? Di, ang biyor, lahin na biyor ko. Ano yun? Ano yung search? Facebook? Facebook. I-search ko na mo. Ano na itong biyor sa'yo na lang? Tama, dapat kinita. 299 na lang? 299,000 manang nagabutang. Ah, kwanto? Yan, saan niya? Rosan di Torres, Belina. Di Torres? Oo. Belina na yung apelido ron. Pero nagawa na di Torres. Ano may tawa, abol ko ng tawa. Rosan. Di Torres? Tangan diyan na. Belina. Ang yung apelido na dyan. Belina sa may Belina? Belina buwak. B-I-double-L-Z-A-N-E. Belina? Belina buwak. Buwak na Belina. Ketek naman ang umod doon. Awit na na. Karero mga bata malagto. Human ako pangipos guys. Hindi naglamisa. Mahugasan na laman. Bitangan sa pansit, luto, halang-halang. Mga luwag o kutsara. Ito naginit po kong tubig guys kay iniwan na init na hurot. Pansit po may nabilin. Dahil ang mga ipadaan sa mga ni Kuya Em, nakatid po ito sa bahay. Biko, pansit, niya cake, niya page of drinks. Nangulit na sila guys, sila Kuya Em, si Titis, si Nung June, maram sila ramay bisita, sila nanay, the speakers. Diya mo to'y atang vlogger ng lawa guys. Sila upaw si Precious guys. Si Precious nagkuhan na, naglangat-langat na kay wala siya katugo siyang kapalis kay Saba man. Nakatugo ra kay si Doja na mata na pud kay Saba lagi. Jama to itong vlog karon guys. Dan salamat sa labong mga gaham nga nabot pa sa upaw 39 na kang tagahan pa og taas nga kinabuhi kabaskig sa panglawas og madyong panghana-hana og ang taman guys amping mong tanan, bye bye.